mabungahong mabungahong kabuntagon mga igsoon gipaggahom ko ron. Musta igsoon, musta? Live na ta. Karon pa miabot gikan mi ng lakaw. Tsunami appointment sa akong asawa igsoon. Mag-share sa ako diri kamo po diha. Ganina ron ako mag-live igsoon pero namamigilakaw, nag-drive ko. Salamat sa inyong pagpaabot. Okay? Good morning, Pastor. Shout out. Tungawan Suminot. Kanunay minaw sa wali. From Sister Rosana Lico Pilongo. Right? So again, pasensya na mo igsoon nga nadugay kog live kay nang lakaw mis kong asawa. Actually, ang tinuod dito mi sa kanang mga tindahan ba atong namaligya og tiles, no? Namaligya og tiles, excited kami igsoon kay namay niabot nga grasya gikan sa Ginoo, no? Kuan ang atoang pulpit diri sa church kay atoang ipa-tiles na, no, kay nagtigom-tigom ta ba niya. Diha may grasya ning abot nga na enough na siya, good enough para magpa-tiles ta igsoon, no? Mao ni among gisiguro jud kay bahalag among balay gamay igsoon among gi paningkamutan nga ang balay alampuanan sa Ginoo may mapadako namo, no? So mao to nga unexpected nga grasya gahapon man to na ining abot ba nga kay kabalo man ako dili man jud ko mangayo, no? Wala kita wa kabawon mo mga igsoon. The reason why I preach or nag-share ko kanunay sa live through ani nga live igsoon is para sa kaluwasan sa mga katawhan, no? Unya naiban kalikayan nga murag naapoy mga grasya mo abot ba, no? Ning buhat lang ko sa gilid ni Lord nako nga ang sayang ngayong buhaton. Yeah. Mao to nga murag okay naman siya. So pwede na siya ba, so mao to nga didto mi ganina dai maong wala ta ka live ganinang buntag sayo kay didto mi sa hardware tindahan igsoon niya. Nagpili mi dito og mga tiles igsoon kay para ato ning panindutan ng balay alampuanan igsoon, no? Mao na akong gingon igsoon, wala man mi mga sponsor, supporter, pero naay mga grasya nga mag-abot-abot lang. Mao ni akong nasinati, as long as we are faithful to God, as long as everything we have atong pasidunggan ng Ginoo, labi na ang among sikreto ug naay mga moabot na mo mga grasya, amo jud ang bahinan si Lord. So ning anam-anam siya ning daghan ning anak-anak ba na multiply siya, so mao na. So kami nag-expect ani kay kinsar gud mi nag-independent ta karon igsoon, naka-register ta og own sec registration bago pa lang, no? So mao na wala tay mga partner pareha sa uban na ama na sila, no? Amo si Lord lagi damong gisaligan. So mao to ning adto mi nya nagkasinabot na sa akong asawa kay nangambas mamiuna nami gipili og kanang the best gud ba kanang quality sad kay para sa Ginoo man niya. Na nami nakit-an dito murag tulo to ka hardware among giadtuan. Nya mo nang kuhaon unya or ipa-deliver ba, no? So praise God kay blessing ni Lord igsoon, no? Ingana na igsoon the blessings of obedience. Once mo obey ta ni Lord, maogi na siya, di nakalikaya, no? Di mo ta kapugong sa grasya sa Ginoo bisag di ta mangayo, ihatag na sa Ginoo once we are deserving, once we are, let's say, kapiyalan, kasaligan, worthy, no? So mao na nga wala mi kay wala ko ka live kanina kay dito man mi sa nanglakaw mi niya bag-o pa lang ko naabot niya, ingon ko sa kong asawa nga love madapa ron mag-live pa ko after ani magkuha na sa ko sa amo ang anak igsoon ingana ta ka busy, no? Pasensya na nga wala ko kahatag og reply sa uban nga nag-message na ko sa inbox, pero nay uban nga nabasa na ko labi na nag-pre-request, wala lang ko ning reply ninyo igsoon, pero mao ni timan giampo ta mo, no? Before no sa sa kadlaw nagampo na ko para ninyo igsoon. Before sad ko matulog giampo sa tamo, no? Praise God. So okay, before we proceed, no, ako dai mong gipasalamatan labi na katong mga subscribers na to, mga bag-ong subscribers, thank you kayo, no?
Salamat sa mga new followers nato. You're so much welcome in this page. Ato aning tanan, no? Brad, sponsor na ang grasya nga niabot sa inyo. Or amot na sa mga tao. Uy, amot. Wala, Brad, dili po ni matawag og amot, dili po ni sponsor. Wala lagi may sponsor. Actually, kanang mukalit lang na sila nga dili mi kaila. Dili mi kaila ba nga? Murag ano itaw pastor. Pwede ko mangayo sa imong full name, anaon sa may muhang detalye nga nara. As in wala gyud, no? So, kurat mi kay ngano. Akong gingana akong sa walab ngano man nga, wa mo ta kaila ni. Wala mi nagkita diri ra gyud, no? Maybe na bless lang sila kay siguro na bless sa message or unsa na. Wala man jud ko igsoon kabalo na mo. Never ko nag-post og GCash dire. Never ko nagbutang og bank account. Purely it is for God's glory niya. Di man ay kalikayan igsoon nga once na kay gibuhat nga naimaya ang Ginoo, di man gyud ta pasagdan sa Ginoo. Amen. So tinuod ng Matthew 6:33 tinuod na. Wala mi nabuhi nga mangayo igsoon. Mangayo sa Ginoo noon. We always walk by faith and not by sight. So na-prove na mo nga si Lord dili gyud ta niya pasagdan as long as natunong ta sa tawag sa Ginoo. Again, as long as natunong ta sa dapit kung asa ta gipwesto or giposisyon ni Lord, dili ta niya pasagdan. Usahay dili ta ang grasya murag mo distansya kay nagbuot-buot ra man ta. No, nagbuot-buotag desisyon, nagbuot-buotag plano, wala ta matunong sa tawag sa Ginoo. But based on our experience, once matunong ta sa calling, sa tawag ni Lord kung asa ta niya ibutang igsoon, then naa sa diha iyang grasya, iyang panalangin. Amen. Di ta niya pasagdan. Amo ginang nasinati. No? Unya, Sister Michelle, thank you kayo, no? God bless, God bless. Salamat kayo, kabalo na ka. Okay? So, again, thank you sa mga subscribers na to, ato mga followers, new followers, mga viewers, na to diha. Og salamat din sa ato ang mga followers nga inyuhasan, gi-invite ang iyong mga friends ba to follow our page, no? Para, mabless pud sila kay kuan man ni siya kanang as what I have said igsoon kung makita mo sa tuang sa ako ang personal account nga James M. Dumanon na ako'y nakapinpost di ang mga testimonies nga daghan kayo og mga gibuhat nga kahibulungan ng Ginoo ani nga page sa dihang naabot sila ani, no? So naadjud ang power ni Lord ba, dili lang ingon kay gama-gama ni nga ang purpose para ma-famous or sa no, kung dili para mahimaya ang Ginoo. Kung dili aron ang ubang mga katawhan nga nasa kangit-ngit, no, malamdagan, mahayagan igsoon. Amen. Sumao ni. Again, salamat kayo sa tuwang mga subscribers, followers ng uban sa Star Senders. Thank you kayo, no. Kabalo na mong wala ko nang ngayo ana. Pero salamat kayo kay inyuhanan na og ni Lord. Amen. Kamo rin nagsabot. Ang ako araman kanunay ra kung magampo ninyo igsoon. And then, this time, akong gi-shout out ang tanang mga OFW in different countries around the world. Mga seaman, mga naka-permanent residents na diyan, or nana sila nanagid sila ang uban, nag-migrate na, nanadiya puyo, no? Shout out ninyo tanan. And of course, sa tanan nga mga piniriso, akong gi-shout out sa lain-lain nga prisuhan niya. This week, daig so on, naman mi Brad bitaw nga na priso kanong ning trending bitaw ron nga rapper si Brad Renz, katong Renz ba? Renz, okay. Unya duham na sila ka mga medyo famous nga rapper nga mga akro. Ang usa si Brad Winston Lee. So this week mo adto kog Cebu niya. Naman ko'y kamit dito nga Brad sa namo nga pulis na akrosan nga basin siguro ako ning girumbo nga basin makabisita mi. Nagplano ko bisitahan ako na siya niya akong istoryahon. Gusto ko na mo share lang niya, no? So akong shout out kay naagin na sa akong kasing-kasing igsoon kanang mga piniriso labi na mga Brad na ako, no? Again akong gi-shout out ang tanan nga mga piniriso sa lain-laing prisuhan, okay? Shout out. Kunya akong gi-shout out ang akong mga Brad diha lain-lain no nga chapter, different council, mga kapatiran ako, Skiptron International, tanan nga mga GEs, mga vice GEs tanan. Og ang SEA Skiptron in Arms, no, akong gi-shout out tanan mga Brad, ipataas na tong Ginoo kay walay mahitabo nga long life or taas nga kinabuhi kung kalimtan na to ang Dios nga buhi. Kung atong ipaway siya wala gid, wala tay mahimo, no? Atong doktrina nag-una gid ang Ginoo. So atong ipataas yan. Then shout out na ko ang tanang mga inmates sa bahay ni Kuya diyan, no? Kay balo nang uban na ni bahay ni Kuya, Brad Aris, shout out. Kunya tanan basta mga Brad na ko diha, abanti ta Brad, mga lagad tas Ginoo, no? Ayaw mo padaog anang istorya nga
nagbasa-basa lang na sila Bible, nagdaig-daig lang na sila ampo-ampo kay namas prisuhan pero mugawas na mulaya na balik na no, ayaw mugtuon na igsoon. Daghan kog kaila nga diha sa prisuhan, diha nadakpan sa Ginoo. Diha nila nailhi ang Ginoo sa sulod sa prisuhan, karon nang gawas na nangalagad sa Ginoo, nagwali na. Ninggiya na pud mga adik-adik ngadto sa tiilan sa Ginoo. Brad, mao ni timan-in inyo samtang napay kinabuhi na ipaglaom. Ang selda dili na makapugong sa plano sa Ginoo. Amen. Brad, namos kong prayer. Again, shout out no tanang mga piniristo sa lain-lain ng mga BGMPs, mga prisuhan. And of course, tanang mga jail officer, mga warden, shout out. Ug mga military, mga nasa higsuon na to, higala na nasa Philippine Army. Okay, shout out kanunay mga sir, og namos akong prayer. So na may mga pipila diya nga nagsigig message na ko nagpa-advise. Okay, no? Shout out niya. As always, I pray to the Almighty God for your protection. Dili isad basta-basta na inyong gipanumpaan sa gobyerno. And of course, akong gi-shout out ang tanang kapulisan karon sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa lain-lain nga mga estasyon, especially sa Cebu City, sa Cebu Campus Menya, Cebu. Ug na ako'y higala nga si Sir Paul Acosta, police officer. Akong shout out sa akong higala nga police nga nasign sa Davao International Airport, Sir Rudy Abergonzado. And of course, ang Tagbilaran City Barracks, shout out. Tanang kapulisan diri sa Bohol, lain-lain nga istasyon. And again, congratulations sa mga brad na ko sa SEA. Okay? Mga brad na ko sa SEA nga kana bitawng na-promote. Okay? Mga police nga na-promote. Congrats mga brad. Unya tanan nga mga kapulisan bisan dili mga brad na ko nga mga na-promote. Congratulations for a well-deserved promotion. Gitugot na sa Ginoo igsoon kay deserving sad mo. And then akong shout out ng tanang PCR, okay? And basta tanang mga higala, classmate na ko, mga batchmate na ko during my criminology days, mga amigo na ko nga mga happy diri sa Bohol, shout out ninyong tanan. Dili na lang ta mo hisgutan tungod kay i-mention kay gamay na lang tag-oras no kay magdali sad ko kay akong kwaon sa akong anak. Basta mga tanang kapulisan sa lain-laing dapit Luzon, Visayas, and Mindanao, naamo sa kuang pag-ampo kanunay. Praying for divine protection og I pray nga dili jud mo kana bitong dili jud mo let's say kana bitong mo dawat og unsay mga offer bitaw nga matwist ang balaod kung dili mo barog mo sa kamatuoran mga brad. Kako nasayod ko nga dili sa lalim ang inyong mga gipanumpaan. Naamoy struggle ba? No, but I pray nga mo barog gid mo sa kamatuoran, no? Namo sa akong prayer. Og ni percent na karon si Pintados akong brad nga daghang nakurat ani nga nakalit lang og undang sa pagkaadik-adik og pagkapalahubog. Ang iyang bisyo karon ang Ginoo na og ang gym. Magsige na lang ni gym og Ginoo. Shout out brad ni Manny Biloso, Ricamadas, tag-iya sa gym naho na minaw karon. Again, akong gi-shout out si Sir Manny. Mao ba ning mobalik na og kanang sakay brad? Akong gi-shout out karon si Sir Manny Biloso Ricamadas nga tag-iya sa gym kung asa nag-gym akong brad nga si Brad Joy, Brad Jonathan or also known as Pintados nga taga Sandingan, Loon. God bless sir, God bless kayo brad, God bless no amping mo dia kanunay no. I-appeal na sa pag-ampo brad kanang tag-iya sa gym nga mas mulambo pag iyang gym dia brad. Unya mas i-prosper pa ni Lord, unya mo progress ba. Nya daghan mga katawhan mo duol diha no. Grasya pabor na sa Ginoo ana no. Again, shout out kinsa to brad akong balikon mi. Sir Manny or Brad Manny Biloso Ricamadas. Nga tag-iya sa gym nga naa ni dapit sa kuan anang gasoline station diya sa Loon nga murag in front of Catholic Church man siguro. Mao ba na basta diha na. Idol pa shout out amen. Okay, shout out si Brad Dudoy Pabalinan. Okay. Shout out Brad, God bless. God bless. And si Brother Jeremiah Mingulo, blessed morning pastor, blessed morning usab igsoon. Okay? Shout out po Bihik SG. Akong shout out day akong manghod karon nga natuog na siguro ron. Nagchat-chat mi ganina. Akong manghod ni siya ako jud igsoon biological brother at the same time acrosan ni pero nadakpan na ni sa Ginoo. Naani siya sa Cagayan, si Sam, together with his lovely wife Juby and his two lovely daughters, si Jihaira Jessica Grace and si Asaira Paris, okay?
God bless, George. Naka sa akong prayer. Kabalo, naka-chat-chat, patagan na. Good morning, Pastor. Watching from Silway 8, Pulumulok, South Cotabato. Nakawali dyan ko anang Pulumulok ba? God bless, Sister Risa Joe Guder Mids. Okay. Brad, gikan kasabad, Brad. Hangtod, gibag-o ka sa Ginoo, Brad. Tinuod, Brad. Nga nalulungpod ko sa ginadiling sa droga, Brad. Amen, amen. Abante ta, Brad. Yes, diha ko gikan, Brad. 16 years ko nalulong sa ginadiling droga, kapin. Unya. Karon, grasya sa Ginoo, gibag-o na ko niya. Mabungahang adlaw, Pastor. Salamat. Nakaapas pa jud ko nimo. Salamat sa Ginoo. From Amy Bella. Sister Janet, ang topic karon swak sa imo. Okay. Nagisgot check topic. Actually, ang atong topic karon igsoon is about rejection. Okay? Ang rejection normal na sa itong pagpangalagad sa Ginoo. No? So, walay Kristohanon nga wala miagi og rejection. Ako bitaw igsoon sa una wala jud ko yung mga rejection pero nakasinati og rejection sa dihang ning sunod ko sa Ginoo. Ngano? Ato nang isgutan karon. So let's pray. Anyway, shout out 168 viewers and then ako nang gi-shout out ang 91,200 followers sa mabungahong Kristohanon. Akong gidayeg ang Ginoo na igsoon. Amen. So again, continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Labi na itong mga bag-o pa nga Kristohanon nga wala mo kabalo nga kana bitaw na bag-uhan pa sa rejection. Nagtuo sila gayahay ning mga lagad sa Ginoo ba. Anyway, naaday ko sa Cebu karong 22. Abi ko kang 22 next week karon naman ding Biyernes. No? So naakoy mula ako da igsoon unya. Basta na ako'y buhaton dia. Manglaag daw mi sa akong amigong pulis nga anak pudong pastor unya brad sa nako. Basi na ay mga katsamba ko diha na ako'y duulon din nga simbahan at tanawon lang nato ni ron bisan asa ko mga igsoon dalhon. Basta bisag asa ko giyahan sa Ginoo igsoon na ako diha. Pa shout out Pastor diri Top Barber Shop Siargao from Inday Galbe. Thank you igsoon. Shout out no again. TUF Top Barber Shop sa Siargao. Blessed day po, Dumpsite Urban 4, Lapu-Lapu City, from Sister Jonaline Fortuna. Saddest truth, Pastor James, even our own relatives. Yes, igsoon jud, dili kay own relatives. Sanay ta igsoon. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, again, we come into your presence with a humble heart, Lord God, among ipaubos, among kagalingon, desimong tubangan, isip, pagtahod, pagrespeto sa imong pagkabalaan, Ginoo. Unas tanan namo kang gipasalamatan, Ginoo, sa lain nga bulawanong oportunidad nga makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Kay dili tanang tao karon, Ginoo, na higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao karon, Ginoo, na panahon nga maminaw sa imong pulong. But Lord, thank you so much. Bulahan kami nga naami chance, nami higayon karon nga mamalandong maghisgot mamati sa imong pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, unas tanan limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong, Ginoo. Kay nasayod kami nga imong pulong mismo balaan kini kaayo. So himo aming takos ay angayan nga mamati nini. Tagay usab kami, Ginoo, og kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing nga willing magpakorek, kasing-kasing nga willing magpatambag. Dili lang magsigig amen, but musunod jud nimo. Doers of your word, Lord God, kay mao ka na imong gipangita, Ginoo. Kay kung sige lang migpaminaw, unya paminaw ra mi kutob, Ginoo, walay milagrong mahitabo namo. But if we listen to your word and then obey it, na ay miracle, na ay kabulungang butang nga mahitabo sa among kinabuhi. So Lord God, thank you so much for this again, another great privilege that you have given to us nga makapamati na pud mi sa imong pulong. And again, tagai mi kaalam nga langit nun. Tagai mi kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun. Aron among matugkad ang imong pulong nining taknas kabuntagon. Ug ako sab nagaampo og kalinaw sa mga hunahuna, Ginoo. Kalinaw sa mga hunahuna og pagbati nga ikaw lamang ang ma-focus sa mga hunahuna. Masentro. Walay laing maisa karon, Ginoo. Walay relihiyon mataas, Ginoo, ikaw lamang si Jesus Christ. And Lord God, tagai usab kami, Ginoo, og proteksyon nga sa among pagpamati sa imong pulong karon walay makabalda, walay makababag. Walay gahom sa kangit-ngit, Ginoo, nga makadisturbo namo sa among pagpaminaw o paghisgot sa imong pulong, Ginoo. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, mamuhat ka. Lord, I pray to all of the viewers right now, kutob sa makadungog, makakita ni ini, Ginoo.
bisan asang dapitan ni maabot nga live, bisan pa Ginoo ang mag-replay ni Lord God, imong ipabati imong gahom, imong ipa-feel imong presence Lord God, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipabati sa tanan nga naminaw nagtan-aw karong kabuntagon Ginoo. Again, panalangini silang tanan Ginoo. In Jesus name. And Lord, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. We claim the victory in Jesus name. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus name we pray. Amen. So this time we have 191 viewers. Shout out Pastor from Agosan del Sur, from Brother Florenzo Senior. Pa-shout out Pastor from Barangay FS Catanico, Barangay. From Brother Dodoy Pabalinan, okay. Brother Andoy Arensa from Catmon, Cebu, thank you. So many. This is my encouragement jud Pastor James nga dili lang mulingkod og maminaw. How about ikaw? Ako na pod ang Ako na pod ang magpapaminaw sa uban taon in Jesus name. Amen and amen. Wako kasabot, this is my encouragement jud Pastor James nga dili lang mulingkod og maminaw. How about if ikaw? Ako na pod ang what do you mean sister kanang maminaw pud ko? Ako na pod ang magpapaminaw sa uban taon in Jesus. Wako kayo kagits igsoon. Maybe ang imong gipasabot is kanang maminaw sad ko og wali. Wa ko kakuha. Pero willing ko maminaw. Permente ko. Actually, ikson sige kog paminaw sa dugwali sa uban kay kami mga lagad sa Ginoo. Aside nga maminaw mi sa Holy Spirit. Aside nga magbasa mi og Bible, nindot jud nga makadungog pud mig mga bagtik nga mga kuan bitaw. Mga message ba sa uban. Sige, actually sige sad kog paminaw. Nindot man ning teachable ta dili kay kita ray magsigig istorya. Amen. Mao na siya, sister. Kay ako I believe is yes ako bagtik kog kasinatian daghang pastor nga wa kaagi sa akong kaagi. Pero naa say ubang mga alagad sa Ginoo nga wala ko kaagi sa ilang nagian. Mao nang willing ko maminaw, okay? Watching from Bahamas. Murag magbag-o pa ni ba? Ako ning i-save Brother Corby Seal or sister ni Cuervo Seal. Watching from Bahamas. So another country ni siya murag karon pa ni. Or sige na ni siya tan-aw, Brad, unya, or igsoon, pero nagpahipi lang ka ba? I-try sa og search na ako kay ako man guni ingilista tanang mga nasod nga mutan-aw kay akong iampo ni kadlawon. Ako nga nalan ba? Bahamas. Wala pa lagi Bahamas, oh. So ako sang kuan igsoon. More than 50 countries ta nga nagtan-aw sa tong live. Bahamas, okay. Thank you, Brad. Thank you, Brad. Katong nasa Bahamas. Brad ba ni or sister? Cuervo Seal. God bless you more, igsoon. So, mga OFW, naagid mo sa ako ang mga pag-ampo. And present diri akong Brad na pod, si Kadois. Si Brad, Bro Aldwin Dano. Napoy parihan ni mo. Kuan, Brad, o, apelido, ay Dano, Brad. Sunod mo ba, og kuan? So, daghan na kay mong mga ning message igsoon. So, dili na ako maatong uban. Mag-start na ta kay after this, magkuha pa ko sa akong anak igsoon. Okay, so mag-start ta. Again, ang atong topic. Okay. No, I mean, akong encouragement sa uban, even to my family, ug sa akong husband ba, Pastor James. Nga dili lang mo simba, ug maminaw ba. Mao ni ako kasabot. Okay. Okay, sister. God bless, sister. Thank you. God bless. Okay, so, again, igsoon, ang ato ang topic karon is about rejection. Okay? Labi na ka ng, ako mong gi-encourage, igsoon, kanang bitawang mga bag-o nga Kristohanon nga nailhan ninyo. Okay, basin mabag-uhan sila ning rejection ba? I-appeal sa pag-ampo akong Paris, Brad, nga nasa Dubai. Okay, sige kog pray bitaw sa mga kuan, Brad. Aning mga OFW gud kay bawo ko nga dili sad basta-basta, Brad, ang ilahang sakripisyo. Di yun siya basta-basta, no? So, mao na nga usa ni sa priority nako mga maghimo kog special prayer kaning mga OFW kay dili lalim layo sa pamilya unya basta dili lalim. So mao na nga aside nga naghimo ko, Brad, og special prayer diri sa online.
sa kadlawon pod kanang personal prayer na ko gi-appeal gid ako ni sila kaning mga OFW. Kay need jud sila og favor ni Lord, protection sa Ginoo no, kay lahi ba labi na nasa mga Middle East no, dili sad mga dili kumpensaan nga mga nasod kabalo na ta igso. Okay, again, our topic for this morning is about rejection. Okay? Ang atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo ani makita sa Mateo. Event ni Jesus igsoon. Si Jesus po before gi-reject sad, no? So ayaw mo katingala mga igsoon kay ang atong gisunod mismo nga si Kristo ning agi pod og rejection. Amen. Nawa. Okay. So atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo ari makita sa Mateo kapitulo 13 sugod ta sa kapitulo 13 bersikulo 54. Okay? So nag-ingon diri mga igsoon. Mipauli siya sa lungsod, si Jesus ang gimina ni. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga. Church ni murag kanang templo ba. Og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam. Nangutana sila. Ug diin man siya gahom paghimog mga milagro. Nakurat sila ang mga marites. 55. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon, o ni Judas? Dili ba ni aman dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babay? Okay? Diin man na niya kuhaa kining tanan. Tungod ni ini. Listen, dara ang rejection. Tungod ni ini, gisalikway nila siya. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Diri mao na ni rejection igsoon. Tubig sa tanong kay medyo. So atong nadungog diri mga igsoon ang story ni Jesus. Katubitawng sa iyang nasinati itong gitawag og rejection. No? Dili lang di ay kay kita, no? So even me igsoon nakadaghan ko ka experience ani, gi-reject ka, kaminusan ka, no? Pero gipataas kas Ginoo tanawa. Usa ka higayon igsoon sa diyang si Jesus mipauli. Mao man ang story. Mipauli siya sa ilang lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam kay si Jesus dito siya sa sinagoga, nagtudlo siya. Ang katong ilang mga silingan igsoon nga kaila gyud mismo ni Hesus. Nga si Hesus anak sa panday niya, siya mismo panday. Okay? Panday mao gyud ni igsoon, carpenter gyud si Jesus igsoon, carpenter gyud siya. Now, sa diyang nakakita, nakadungog, nakasinati, nag-observe ang mga marites igsoon. Ang katong mga tao ba nakadungog niya, tingas la diin man niyang kaalama. Yanong ingani man ni siya manulti, kuya wa ka manulti. Kuya wa man ni siya, di ba wa man ni siya grado? Di ba wa man ni siya nag-eskwela? Wa man takita nga nag-eskwela ni siya Bible school, seminaryo, runsa man. Pero nganong ingani naman siya manulti. Di ba anak man ni Maria nga mao si anak ni Jose, nya iyang mga igsuon nga mga babae nara diri nagpuyo nato. Iyang igsuon nga laki mao ni sila si kuan nga mga panday pod. Ang uban-ubanon ani kanang mga mananagat, di ba? Nganong ingana man siya manulti. Dis-a siya ning gahom nga makahimo siya milagro. Mao na igsuon nga natinga ang mga tao. No, natinga ang mga tao mao gini igsoon. Wala sila katuo mga igsoon, no? Sa nahitabo ni Jesus. No? Tanawa sa 55. Dili ba siya man dili ba mauman kana siya ang anak sa panday, siya mismo panday ni igsoon si Jesus. Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Nagikaminusan. Og dili ba igsoon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon og ni Judas? Di ba? Dili ba niya man dinhi nagpuyo ang tanan niyang mga igsoong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. So nasyak ang mga marites, ang mga katawhan igsoon. Nganong kamao man, nganong nakaistorya man siya ingani nga mga bugat kayo nga talag saong kaalam. Og disa man niya nakuha ning gahom nga mag-ayo og masakiton, maghimog milagro. So nakurat ang mga tao igsoon. Diba? Pero sa 50 City tanawa, tungod ni ini gisalikway nila siya. So atong maobserbaran diri igsoon or atong masinati ba nga ang life ni Jesus, no, ning ari siya sa kalibutan, no, gi-reject sad siya igsoon, no.
nakita na sa mga nakita na ang uban moingon nga to see is to believe, di ba? Dili tanan. Naadyoy ubang tao igsoon nga bisag nakakita na dili mo to. Bisan ako gali igsoon nga na may uban nga dili kayo mosalig nako bisan naabot nako og more than 13 years na yata, murag last January, murag 13 years na siguro ko nakalimot basta nga na or more than 12 years nga giset free ni Lord kay kuan man nyara kung tarungon pero hindi ko masayop. Ako man ang gilista good. Okay. Yes, 13 years, no? Nga giset free ko ni Lord, no? Pila na dugay na ganang tuiga igsoon, no? Nalulong ko sa makadaot nga bisyo before, labi na ka ng Shabu. 16 years kapin. Karon giset free na ko ni Lord. 13 years na. Now, napag-iuban igsoon nga dili mo bilib og mutuo. Mao na siya. Nabag-o na si James kay mao man na naning kamot man na siya mabag-o. Bisag walay Ginoo basta something nga na. Yang uban pud mingon basing giilad ra na magtago-tago na mo suyop pa na. Something nga na bitaw. So dili jud ka maka-please igsoon although ang kalibutan ning ingon nga to see is to believe. Pero na jud uban nga dili mo tuo. Parehan nimo brad nagtan-aw di ano? Nga dili na ka mo inom, dili na ka mo suyop, dili na ka mambabay, labi na nimo brad sige mo GM diha, no? Ako igsoon sige pa man ko workout, no? Kay pasingot na lang dili na jud pareha sa una nga murag himo na akong lifestyle ba nga grabe jud ka heavy workout nga buntag ug hapon sige workout nga daytime nga akong muscle sa una mga igsoon nga ning mura na kadak-as akong piti na jud kong dako lawas sa una. So before to nga wala pa ko sa Ginoo kanang batan-on pa ko. So lahi na karon no. So sayang uban mingon nakani kay nag-gym di ba? Awa ni mo undang siya ambisyo nga babae kay magpanindot-nindot og lawas. Wala kay balo nga nagpaamping lang sa lawas ingon nga gasa sa atong maluluwas kay lawas na may atong puhunan, ampinganan ni nato. Kay magunsa man ang puro ta pang Ginoo nya masakito natong lawas. Amen. Sumao na, no? So ang ubang mga tao dili mo tuo kuan ra man na siya no. Si Jesus ingana sa digson, bisan ilang nakita ang mga dagkong milagro nga gi-perform ni Jesus. Ilang nakita nga kuyaw kay si Jesus muwali anointed kayo. Matandog ang maminaw, no? Ang maminaw igsoon sa wali ni Jesus mubiya sa ilang pagpakasala, no daghan. Kinsa man da ito, di ba? Anointed kayo, di ba? Kung dako siya daghan gipang duol, example katong tax collector. Si Mateo man siguro to. Mateo tulab no? Nga tax collector nga kuan kana disciple niya. Nga iya lang gipakuyog ming uban day nga naman si Jesus speak niya inistorya ni Jesus igsoon. Dinihugan kay siya, Mateo lab no. Mao na nga dinihugan kay siya. Mao na igsoon nga nakakita ko ng mga taong anointed kay siya. Once iyang i-cast out ang demons or basta grabe something laki ang dihog niya. Sa Ginoo mao na nga ang mga tao nakaobserbar na tinga but still ang uban bisag nakakita wala gyapon mo tuo, wa gyapon mo bilib. Ang ilang kuno mao man ang pobre. Di ba? Mao man ang ultimo ra. Di ba anak man nagpanday kana mismo mao nay nagpanday sa among lantay. Anong mutuo man ko ana wa nay grado. Naya man kauban bata-bata la sila si Pedro, mananagat ra man na. Dili man na professional, ordinaryo ra. Di ba? Yang next line, ang last verse is, busa gisalikway nila siya. Nay rejection, igsoon. Si Lord nigi-reject siya, pero unsa ra yang purpose? Ming-ari ang anak si Jesus, gipadala sa amahan, aron maghatag og kaluwasan mga igsoon sa mga nagkinabuhi nga dautan, dinhi sa kalibutan. In other words, mga igsoon, ning obey lang siya, gipadala siya. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. That's Jesus Christ, no? Si Jesus, iyang gipadala dire. O si Jesus, ning sunod lang sa gibuhat sa amahan. Pero tanawa, igsoon, ning sunod ra siya, pero gi-reject siya. Kabantay mo, igsoon, nga ingana ta usahay. Amen? Ingana ta, no? Ming sunod ra man ta sa Ginoo, nangalagad na ta ni Kristo, pero gi-reject man tagkalit. No? Natay mga gibuhat, igsoon, nga mga maayo man unta, o kanabitang wala ta nagpabadlong pero still gi-reject ta. No? Dili sila ganahan na to igsoon. Kabantay mo. Tanawa, honestly, bantayin yung mga igsoon. Kabantay ba mo nga? Wala pa mo sa Ginoo. Suod kay mo sa inyong mga higala. Labi na katong mga bisyoso ninyong mga barkada. Suod kay mo. Pero kabantay mo karon igsoon nga nanakas Ginoo. Naagi pong kaniya. Naagi pong kay barkada pero naay murag usay, murag something mausab ninyo. Although dili tanan pero naadyoy mga barkada nimo nga mulikay na nimo. Ngano man dili naman mo parehag espiritu.
Pare nako igsoon bag-o pa ko nga nahimong alagad sa Ginoo, likay mubakay sila basta na ako murag something ano man nga kay ngano man kay dili na pud sila malipay og nga na ako ngano man dili naman ko mo suyo og shabu, dili na ko mo sigarilyo, dili na ko mo inom, dili na ko mo hatag nilag pang-inom, muhatag nilag pang-suyop or librehon man to na kog suyop sila. Dili na ka murag makaingon ko nga dili na sila malingaw ba kung naa ko nila, no? Mao na nga something na change sila. So nay mga panahon sa una nga naka-feel kog rejection, nya muhilak na lang ko kay nausab na akong mga igala nya akong mga amigo sa una nga kanabitawng sa panahon nga naa ko sa kalisdana, naa sila dayon panahon nga pero mga naa pa mis kabuang pero karon nga nanakos pang Ginoo, dili na nako sila makit-an ano. So ay mga times before nga nag-struggle ko, muhila ko kay gi-reject ko, and then na-meet na ko ni nga verse igsoon kani nga bersikulo nga even si Jesus gi-reject sad. So na-feel po na ni Jesus igsoon kanang feeling sa o being rejected, kanang gi-reject is si Jesus mismo naka-feel ana. Mao na nga every time nga gi-reject ta mo duol tas Ginoo kay kasabot si Lord nato igsoon. Kay once upon a time gi-reject usab siya sa dihang nagsunod ra siya sa kabubuton sa Dios nga nagpadala niya. Amen. So ayaw katingala igsoon ingana tao sa kay no. Sometimes igsoon sa atong pagsunod sa Ginoo ang mo-reject nato mga duol sa tong dughan. Ang mo-reject na to, igsuon na to mismo, gi-ignore ta. Lahi na ilang tinaddan sa tuwa na usab na igsuon. Lahi na, as in lahi na. No? As ang uban, likaya na ta. No? Kung naa ka nagtanaw ka rin igsuon niya, na sinati na nimo, praise God. No? Praise God, igsuon kay natunong ka. Natunong ka sa saktong dalan. Kaya ang saktong dalan is full of rejection. Pero timan ini mga igsuon. This time, nag-disguise lang na siya nga rejection. Pero kana nga rejection maunay maghatod nato. Kana nga rejection maunay maghatod nato sa kadaugan. Yes, si Jesus gi-reject. No? Mabitaw tong gi-reject siya, gi-rejected si Lord igsoon, gilansang siya. Rejection man to, no? Gi-reject siya. And part of his rejection, grabe, sakit kayo. No? Gilansang siya igsoon, no? Gitraidor siya. Pero ang katong rejection ngayang nasinati mo hinungdan nga nakabaton tag kaluwasan karon. Kung wala pa siya gi-reject igsoon, walay Pastor James nga madunggan ninyo. Dili ta magkita igsoon asa nakakuron dapitan na nakuron sa prisuhan or sa sementeryo. Or dugay na kong namatay or unsa man. Or buhi pa ko pero napraning. No? So ang katong nasinati ni Jesus nga rejection mo'y naghatod nato sa salvation. Amen. Gi-reject siya, gibunalan. Luoy kayo, no? Gibunalan, gilansang, ibabaw sa krus sa Kalbaryo, gipatay, gilubong, gi-reject. Total rejection na sinati na ni Lord. Grabe kasakit. Nasakitan ba si Lord? Yes! Sa time nga gi-reject siya, kay balo siya nga ang pinakadako nga rejection, maabot na niya igsoon. Ninghilak pa siya. Diba? Ningangyo pa siya sa amahan-amahan. Kung pwede unta, ihaylo kining kupa. Kupa sa pag-antos, bakay gusto siya nga dili lang siguro nga maingato nga mag-antos kay wala siya sala. No? Ninghilak siya igsoon. So grabe. Di ba katong 7 last word, di ba kay hapit naman kuan man gid ron, hapit naman ato ang 7 last word next week man gid, no? Naaman tayo gitawag og 7 palabras ambot og inyuha. Diha nag-celebrate ba mo basta sa ato adring church na atay 7 last word, no? So ingana, no? Gi-reject siya, grabe. Yung sa dihang na siya dito ning tuaw siya ning hilak siya igsoon. Di ba? Mao na nga ayaw katingala igsoon nga na mga times nga sakit kayang rejection nga atong nasinati makahilak ta kay even si Jesus nasinati niya. Kung ikaw nagtan-aw karon yung naka-feel ka nakasinati kag rejection even this time, then paglipay kay nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo kay atong gisunod igsoon nga si Kristo gi-reject usab samtang diri pa siya sa kalibutan. Pero kana nga rejection, it will lead us into the great victory. Kay ang rejection ni Lord, igsoon ni Jesus, mao'y naghatod sa kadaugan. Kadaugan kay kita nakabato, nagkaluwasan. Kadaugan, igsoon kay, yes, kita karon nakabaton og kahigayunan. Kita natubos gikan sa atuang pagka makasasala. In other words, ang katong rejection, naghatod na nakaingon nga nakabaton tag salvation or that rejection of Jesus Christ ning naglead niya sa
pinasahi nga kadaugan. So kung nasinati ka karon og rejection, igsoon, listen carefully. Kung nakasinati ka this time og rejection, naa ka nagpaduol or nagpadulong sa kadaugan. Nagpadulong ka sa promotion. Nagpadulong ka igsoon sa imuhang talagsaon nga, let's say, panalangin or breakthrough sa imong kinabuhi. So dayga ang Ginoo sa imuhang rejection. Amen? Kay katong sa time nga si Jesus gi-reject igsoon. Mao dito igsoon kay siyempre unas tanan gi-reject siya kay natunong siya. Natunong siya sa dalan, sa saktong dalan kung asa ang gisugo sa langit nung amahan. And then the last rejection ngayang nasinati katong gilansang siya. Ibabaw sa cross sa Kalbaryo, gitraidor siya ni Judas. Kanang traidoron ka, igsoon, is part of rejection. No, other term of rejection, kanang gitraidor ka, gireject ka na igsoon. Gireject siya ni Judas, igsoon, gibaligya siya. That's rejection, but that rejection igsoon naghatod ni Kristo ngadto sa kadaugan ug naghatod nato sa kaluwasan. So igsoon for me, ang rejection is a preparation. Kung nagtanaw ka karon nga naa kay nasinati nga rejection, gi-prepare lang ka ni Lord. Gi-position lang ka ni Lord sa talagsaon nga promotion. Gi-position lang ka karon ni Lord igsoon nga maong gi-reject ka, no? Gi-position ka ni Lord kay naay open doors. Amen? Naay daghang mga bintana, giablihan mga opportunities para i-promote ka, ipaangat ka sa Ginoo. Gi-reject ka, igsoon kay giplastar lang ka o insakto sa Ginoo. Ang rejection sometimes is God's redirection. Gi-reject ka, ang imong plano, ang imong sitwasyon, gi-reject na. Ngano man, kay dili mauna, wala na, kay ka na imong plano, dili subay sa kabubuton sa Ginoo. So rejection, it means redirection. Kay ngano man, aron gusto si Lord nga matunong ka sa saktong plano nga ning sibo sa iyang kabubuton. Matong ang imong unang plano gi-reject sa Ginoo. Gitugot sa Ginoo nga i-reject siya, ma-disappoint ka ngano man because dili jud ang tinuod, dili jud na gitawag og rejection, it's redirection. Amen. Redirection kay ngano man katong imuhang plano makadaot. Maayo siya pero dili to ang pinakamaayo, you deserve the best. Mao nang gi-reject ni Lord imong plano. Kay naay mas maayo na redirection igsoon. Kay gusto si Lord nga gipayoturn ka. Dara diri ang plano anak. Gusto ko nga ang plano nako nimo matuman kay akong plano pinakalami, pinakadabis, pinakanindot. Mao na igsoon kung gibati nimo karon. Unas tanan no. Kung nakasinati ka karon og rejection, unas tanan, praise God for that. Worship God in your kanang disappointment nimo. Just praise God, pasalamati ang Ginoo nga na-reject ka igsoon. Ngano man, unas tanan, nakaambit na ka sa pag-antos ni Kristo. Why? Because once upon a time, si Jesus gi-reject pod. Si Jesus gi-traidor pod. Si Jesus gisalikway sa mga tao. Kung mauna imong gibati karon, praise God, igsoon, congratulations, natunong ka sa tawag sa Ginoo ug nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Pero lahi nang gi-reject ka kay nagpabadlong po ka. Gi-reject ka nga wala kay gibuhat nga nga dautan. Gi-reject ka nga imuhang gibuhat tinarong raman. Amen, no? So it means igsoon, gi-reject ka, kana nga rejection, paglipay, pasalamati ang Ginoo kay ngano man una, as what I have said, nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Ikaduha igsoon, kung nakasinati ka karon og rejection, it means nga you are closer to the victory. Sa diyang gi-reject si Lord, mauto, natunong man siya sa tawag sa amahan, no? Hantod, last nga rejection niya igsoon, gitraidor siya ni Judas hantod. Mauna dito igsoon, nagpalansang siya ibabaw sa krus sa Kalbaryo. And then mauna to ang dakong kadaugan ning sunod. Right after the rejection is amazing victory. Triumph. Amen? Mao tong kadaugan igsoon, ug mao to hinungdan nga nakabaton tag kaluwasan. Ikatulo igsoon, kung nagtan-aw ka karon nga naka-feel ka o gibati o imong sitwasyon karon gi-reject ka, gi-traidor ka, dili na ayaw ka bala ka, that's all I can say is dili gyud na ingon makaingon ka nga rejection, it's God's redirection.
Yes, gi-reject lang imong plano. Dako nakagasto. Grabe imong effort, but apan gi-reject siya ni Lord, wala malahos na deny. Why? Because it's nakikita og redirection. Kay gusto ni Lord nga dalhon ka sa iyang plano. Gusto ni Lord nga adto ka nga ang iyang plano nga maayo kaayo, the best. Mao'y matuman sa kinabuhi nimo. And napagidikson, rejection means gi-prepare lang ka ni Lord, gi-position ka ni Lord sa umaabot nga promotion. Si Joseph igsoon nakasinati og rejection. Kato dayong gitraidor siya. Gi-reject siya sa asawa ni Potiphar. Nya ning abot to si Potiphar igsoon nasamot, igsoon nasuko, gi-reject. Rejection man to. Rejection to ang naitabo ni Joseph. Gipriso siya. Giprim up, walay sala, gipriso. Pero tanawa, after nga gipriso siya, naay promosyon, nahimo siyang prime minister sa Egypt, nahimo siyang governor. Pero dis-a siya gikan sa rejection. Mao na kung nagtan-aw ka karon, unya nakasinati kag rejection, paglipay diha. Paglipay ayaw pagmugtok, pagmugot. Kung gi-reject ka sa ibang mga barkada kay di na ka mo inom palahubog, giyaga-yagaan na ka, paglipay kay naay buhaton si Lord nimo igsoon. No, mao na nga dili ta angay magbuol if ever rejection mo moabot sa tong kinabuhi, no? Kung dili ikalipay nato ni igsoon, why? Because giposisyon lang ta ni Lord sa promotion. Ikalipay igsoon kay giguba lang ni Lord ang imong plano, maong gitawag og rejection, gi-reject ni Lord imong plano aron matunong ka sa iyang kabubuton. Rejection once once nakasinati ka karon og rejection igsoon, nakaambit lang ka sa pag-antos ni Kristo. Tinuod jud kang anak sa Dios. Ngano man nakaambit man ka. Matod pa sa balaang kasulatan nga no servant is greater than his master. So ang pasabot igsoon nga kung unsa ang nagian sa iyang agalon, masinati na to. Now karon gi-reject man ka, pasabot anak jud ka, servant jud ka ni Jesus. Amen, kay siya mismo gi-reject. Nakaambit lang ka sa iyang pag-antos. So congratulations igsoon, padayon ta abante ta. Amen. And then like what happened to Jesus, ang katong rejection nga nitabo niya, mao dayto igsoon ang naghatod niya sa kadaugan. Amen. So kung again to all of the viewers right now, kung nakasinati mo og rejection igsoon, usa lang nga akong ikasulti, natunong gyud mo sa tawag sa Ginoo. Natunong gyud mo sa dalan nga gipasubay sa Ginoo ni Kristo, kay sa dihang nagsubay siya, nagsunod siya sa kabubuton sa atong langitnong Amahan, gi-reject pud siya, gisalikway siya, gitraidor siya ni Judas apan katong mga rejection nga yang nasinati. Mao day naghatod niya sa talagsaon or dako kaayo nga kadaugan nga mao po'y naghatod nato ngadto sa kaluwasan o kinabuhi nga nay tinud-anay kabag-uhan. Kung atong balikan nganong naluwas ta karon. Kung atong balikan nganong natay tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, tungod to sa rejection nga nahitabo ni Jesus Christ. Gi-rejected siya igsoon, luoy kayo. Amen. Nabitay kanta na nga nay word nga rejected and alone, di ba? Siya na nga kanta, above all, nay lyrics da igsoon nga, crucified, laid behind the stone, sa to, like a rose. Basta naa diha igsoon nga kanta, rejected and alone, oga. Basta something nga nag-reject si Jesus igsoon. Pero ang kana nga rejection mao'y naghatod niya sa dakong kadaugan. Naghatod niya sa promotion ug mao ni hinungdan nga naatay kaluwasan. So igsoon again, I want to remind everyone. Kung namay nagtan-aw diri nga wala pa nimo na sinati ang rejection, pag-expect na og rejection kay normal na. Sa dihang magpaduol ta sa Ginoo, sa dihang magsubay na ta sa kabubuton sa Ginoo, ayaw ka surprise igsoon anang word nga rejection kay masinati na nimo. Even me, how many times ko gi-reject si Jesus gingnan, di ba maura man na siya ang kuan, wa man na siya grado, panday ra man na, papa ana panday, anak ng Jose niya si Maria ang mama na, ang igsoon niya si daghang kayo. Ako igsoon gingana ko sa una. Nganong mutuo man mo ng Pastor James, wala na kahuman og seminaryo, wala na, yes naka-eskwela, nag-college, pero lahi man ng mga mamastor. Daghan kay nag-reject na ko igsoon, apan karon grasya sa Ginoo igsoon. Gipakita sa Ginoo nila nga
dili dia basihan igsoon. Gipakita sa Ginoo dia nga dili magbase sa training. Amen. Kung dili sa atong kasing-kasing mapaubsanon, madinawaton. Daghan kay nag-reject nako, ayaw mo to ano. So karon daghan kay nag-reject nako before, pero karon natanawang resulta sa ministry. No? Di lang nako ikumpara akong ministry nga gipiyan ni Lord nila, pero diferensya jud siya kayo igsoon. Pero ila kong gi-reject. Ayaw mo na mao na adik-adik mo nag-ilad ra mo na. Okay ra gyapon ako ra nang gihilak sa Ginoo. Kay nga naman kabalo ko nga sa likod ni anang rejection na promotion. Mao kay luoy po kami sa una igsoon nag-abang na itong balay nga nagtakilit unya ang simbahan huot kayo katawaan rami na dapat jud toy time nga gibato mi. Luoy kami igsoon, luoy kayo nya og panahon sa tigsimba nga mag-ulan, mag-andam na ng daghang planggana kay isalod at as in nya og init kayo huot kay mi kay puno kayo kay gamay ra og space. Nya nay daghang mga lutos nga mauna atanawa mauna ilang Ginoo grabe nga rejection. Apan ako rang gihilak tanan sa Ginoo, akong gingnan si Lord, akong gibati og kabalo ko nga gitawag ko nimo. Kay kung wala pa ko gitawag nimo Ginoo, imo ra kong gipasagdan nga mag-adik-adik sa 16 kapin ka tuig. Apan sa dihang ning sangpit ko nimo, imo kong gitubag. Karon nakahibaw ko imo kong gibag-o, so this time I realize Lord, nga imo jud kong gitawag, imo kong gipili. So Lord, ikatawaan ra ko gi-reject ko nila Ginoo, yagayagaan ko nila Ginoo. Gisumbong na ko sa Ginoo, oy. Ngano man wala pa man ko'y asawa itong nga time. Mga ko ang labanan, igsoon. Kanang muhila ko, unlan raman. Magakos ra ko sa unlan ba? So magsigir ako hilak, igsoon. Maminaw kong mga worship song. Magdahay ko sa Ginoo. Magbasa kong Bible. Usahay, matuan pa na akong Bible sa kong luha. Mabasa ang Biblia. Kay sakit kayo ning i-reject ka. Labi na, ang nag-reject nimo mga higala nimo duol sa dugan sakit. Kay, mao ni ang tinuod, igsoon. Pinakasakit nga rejection kung ang nag-reject nimo kanang duol sa dughan nimo. Or either suod ni mo nga higala, best friend, relatives, or kanang igsuon mismo ni mo biological brothers and sisters. Or mama o papa ni mo i-reject ka, sakit kay na. So sige lang jud kag hilak, sige kog hilak igsuon. Pero ang akong kasing-kasing dakog pagtuo nga behind ani nga mga rejection na ay promotion. Behind ani nga mga rejection na ay gitawag og na ay breakthrough, na ay blessing. So pila ka tuig pa, dugay pa, nahitabo gyud. Na breakthrough nga mga patalagsaon nga nakurat tong mga nag-reject mo ha. Yun sa man nila. Hala, nailado lagi ni sa Pastor James nga unsa ra man na siya oy, di ba? Hala, nanganalagi mga adik-adik nang nguyog niya. Hala, nya ako dugay ra ko sa Bible school, pila ko katuig sa Bible school, wa man ko agi, di ba? Na tanawa. Ana na igsoon. Ana na. So behind sa atong rejection na ay pinasahi, na ay promotion, na ay panalangin, na ay breakthrough, na ay nagpahipi igsoon nga talagsaon nga panalangin nga even tong nag-reject ninyo no, ninyo igsoon makurat ha gibless lagi na sila sa Ginoo ano nakapalit man sila sa kinan isa man na nila di ba nakapalit sila gyuta uyawa gud nakatukod sila balay kami dugay rami nangabang dire tanawa na unahan na mo so katong nag-reject ninyo igsoon pakit-on sa Ginoo kung unsaon mo pag promote ni Lord. That is why I just want to remind everyone to all of the viewers right now. Paglipay igsoon, no? Be very grateful for God. Sakto ba ko, no? Pag mapasalamaton or thankful to God as always, all the time. Kung naa ka sa rejection nga naman. Maora na ibot pasabot igsoon. Rejection ang imong nasinati karon nga naman. Kay unas tanan natunong manggug ka sa tawag sa Ginoo. Now, rejection imong nasinati karon. Kay nga naman, giposisyon lang ka ni Lord para sa promotion, para sa naitabo ni Joseph, para sa naitabo mga igsoon ni Jesus. Oh no, ni Joseph, yeah. Si Jose igsoon, gi-reject siya, gipriso siya. No? Pero mao to hinungdan, after siya gipriso, nahimo siyang governor sa Egypt. No? In other words, again, kung naka-feel kag nakasinati kag rejection karon, you are closer to your promotion. So daiga ang ginawa na. No, ayaw ginuktok ay kabalaka ng rejection. Then unsa pa gyud? Sinitabo ni Jesus, no? Rejection igsoon kung nakasinati ka karong rejection, it means nga nagpadulong na ka sa imuhang kadaugan. Amen. Si Jesus gi-reject, gilansang sa cross. Pero ang iyang kamatayon nahimong kadaugan. In other words, mga igsoon, kung this time naka-feel ka og rejection, then you are closer to your breakthrough, to your victory. And of course, again,
Ang rejection, igsoon, kung nakasinati ka karon og rejection, it means nga nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Kung usa lang mo pasabot ana, anak yun ka sa Ginoo. Dili ka pinaangkan kung dili anak ka sa Ginoo. Nga naman pastor, kay nasinati ni Kristo, nasinati nimo. Amen. And then last, kung gibati nimo ang rejection karon, kung nasinati nimo karon ang rejection, it means redirection, no? Gi-reject lang ni Lord ang imong plano, ang imong desisyon nga nindot. Kay gusto si Lord nga ang plano niya sa imo ang kinabuhi matuman. So, it's called redirection. Gibalhin lang ba imong direction nakita sa Ginoo, sayop na, bungkagon ko na, dara ang saktong direction for your great promotion. Dara ang saktong direction kay diri ka nako panalanginan, diri ka nako gamitog maayo, diri ka nako patilawon, patagamtamon og pinasahi nga grasya, panalangin nga wala pa nimo nasinati. Mao nang gitawag og gi-reject ni Lord imong unang plano nga maayo, kay gitawag diay nag-redirection. Kay tuwa didto, padung ka sa wala, pero ang gusto ni Lord gubuon ta kay ari kas tuo. Amen. Og diri sa tuo na didto ang huugma nga hayag kaayo nga nagpaabot nimo. Amen? So muna again, maglipay ta, no? Kay ang rejection is normal. Normal ra na, nangalagad ka sa Ginoo, ning sunod ka sa Ginoo. Normal ra ang rejection. Normal ra nga naitaw mo sa likway nato. Normal ra nga atong mga higala usahay mo traidor nato. Normal ra nga ato ang mga hinigugma mausab na nato. Normal ra kay naigsuon nga dili na sila mo angay nato kay dili na taparihan nilang espiritu. Normal ra na. Pero ikalipay na kung moabot nimo ang rejection. Why? Because we are closer to our great victory. We are closer to God's promotion. We are closer, igsoon, to, giposisyon lang ta ni Lord, igsoon sa talagsaon nga pabor nga yang ibuubo nato. Or, redirection lang na siya, no? So, dili ka malipay, kayang tinod, wala man na siya ingon nga giguba agad sa Ginoo nga as in, nasakitan. No, di ka nga mas redirect lang ka. No? Kay tuwa man ka ning U-turn, tuwa man ka padung sa wala, gipabalik ka sa Ginoo, aristo o anak kay naa diri ang akong plano. Naa diri ang akong kabubuton og diri ti ka panalanginan og ayo. This is the right place for you, son. Amen. Kaya abi nyo maigsuon kung naata sa saktong lugar, naata sa right place nga gusto si Lord nga anha ta, diha ka mabuhong sa iyang grasya og panalangin. Tanawan ang tanom igsoon nga nasa right place nga tabunok nga yuta. Di ba mas nindot ang iyang tubo? Nindot ang iyang bunga nga naman tabunok. So ang tabunok nga yuta, it means right place na. So kung naay gitawag og redirection, nasakitan ka, na-reject ka, pasalamati ang Ginoo kay mao nay gitawag og redirection lang na. Gusto lang ka dalhon ni Lord sa specific place. Si Abraham, igsoon, before siya gibless ni Lord, giingnan siya sa Ginoo, Abraham, biyain na nga dapit, kay dadon ko ikaw sa dapit nga mauning dapita, kung asa ikaw panalanginan, o mahimong panalangin ang imuhang mga kaliwat, o ang imong mga kaliwat samas kadaghan sa balas sa kadagatan, o bituon sa kalangitan. Pero naay word ito, nga specific. Biyain na nga dapit nimo, kung asa ka nagpuyo karon, o dalhon ko ikaw sa dapit, diin adto ko ikaw panalanginan. So mao nay redirection. Once na rejection, gibungkag sa imong sa Ginoo imong plano, gi-reject sa Ginoo imong plano, gi-reject ka sa imong higala, kay it's called redirection di ay. Kay dalhon ka sa Ginoo sa right person or right place. Nabungkag, nagbuwag mo sa imong uyab, engage na mo pero nagbuwag mo, redirection ra gyapon na. Kay tuay giandam si Lord nga the best para nimo igsoon. Nga fit nimo, nga dili ka ibaylo igsoon. Nga naikadlok sa Ginoo, nga kamong duha mag-holding hands niya, mag-worship mo ni Lord. Dili ibabag sa ministry, kung dili kaabag. That's called redirection. So kung na'y nagtanaw, direction, nga broken-hearted ka, kaya nagbuwag mo sa imong uyab or mga hinigugma, no, redirection na, kaya naigi-prepare si Lord the best for you. Why? Because our Heavenly Father, nag-aim lang na siya kanunay, og the best para sa iyang mga anak. Amen? So to all of the viewers right now, again, kung karon naa ka ni nga experience, gi-reject ka, praise God for that. Gi-reject ka, kay gusto si Lord nga dalhon ka, gi-redirect lang ka, redirection. It's not rejection, actually, ang tinuod, no? Dili na, kung dili, redirection lang na. Kay gusto si Lord nga dalhon ka sa specific place, kung asa ka ipabloom niya, asa ka niya panalanginan.
Kung naa ka karon sa rejection, igsoon pasalamati ang Ginoo kay nakaambit ka sa iyang pag-antos. Usa lang mo pasabot anak jud ka sa Dios. Ug tungod kay anak ka sa Dios, ikaw ang manununod sa panalangin niya, and He is the source. Dili ka makabsat. Kung naa ka karon sa rejection, igsoon paglipay kay nganuman padulong ka sa imong promosyon. Si Jose sa diyang gi-reject siya, gipriso siya, gipasanginlan siya, but after siya gipriso, nahimo siyang prime minister or governor sa Egypt. Next to the king, taas kayo, higher position. Pero naay rejection. Amen? Si Jesus gi-reject siya, pero ang rejection niya, gilansang siya sa krus sa Kalbaryo. Gisalikway siya. Pero may hinungdan sa kadaugan, ug may hinungdan sa atong kaluwasan. In other words, ang rejection dili angay kagulan. Kay ang rejection, it's blessing in disguise. Amen? Again, ang rejection dili angay hilakan. Ang rejection dili angay hinuktukan, kagulan, kabalakan. Kay ang rejection, ang tinod mao ni, rejection is a blessing in disguise. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Another topic na po, Lord, nga namin nakuha, nakatunan regarding rejection. So Lord God, ikaw mismo nakasinati og rejection because once upon a time, girejected ka, gilansang sa cross, sa Kalbaryo, gipatay ka Ginoo. Apan ang imong kamatayon may naghatod sa among kaluwasan. So your rejection, Lord God, leads us sa salvation. Og maoy sunod sa rejection ni mo, Lord God, is Jesus is kadaugan. So thank you so much, Lord, nga imo ming gidasig this morning nga dili mi angay magbalaka, dili mi angay maguol kung nay mo reject namo or if ever among plan gi-reject, but the truth is it's just a redirection, and gusto lang ka Ginoo nga imo ming ibutang sa saktong dapit diin ana mi nimo panalanginan, or gusto lang nimo ipahibaw namo nga gi-reject mi tungod kay nakaambit day mi sa imuhang pag-antos or nasakto mi sa dalan Ginoo. Kay ang tinuod, once magsunod mi, magsubay mis imong kabubuton, normal ra gid Ginoo ang rejection. So Lord, thank you so much. Thank you for the rejection Ginoo nga among nasinati Ginoo. Kay nasayod kami luluyo nining tanan. Luyo nining tanan nga rejection, kasakit nga among nasinati. Naay panalangin nga pinasahi. Ang rejection, ang disguise lang din siya Ginoo, blessing Ginoo. So Lord God, tabangi mi. Tabangi mi nga aduna mi kasing-kasing mapasalamaton, madinaygon kanimo bisan kapila mi gi-reject, Lord God. But dili mi mo react kung dili amo kang daygon Ginoo. Kay nasayod nami Ginoo nga luyo sa rejection naay pinasahi nga blessing gikan kanimo. Luyo sa rejection naay promotion, naay blessing, naay breakthrough, naa diha ang promised land, Lord God. Salamat kay Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon dili mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. Ug mao ni maghatod namo, Lord God, sa among promised land. Mao ni maghatod namo Ginoo sa pinasahi nga kadaugan. Mao ni maghatod namo Ginoo sa patalagsaon nga promotion Ginoo. Mao ni maghatod namo sa dapit diin anha minimo i-bless, Lord God, sa specific place nga i-bless minimo, Lord God. Again, thank you so much for your word, Lord God, and salamat kayo. This time I pray to all of the viewers right now nga nakasinati og rejection. Lord, i-comfort sila. I know, Lord God, nasa level ang rejection. Ay rejection nga sakit kaayo. Labi na nga ang mo reject namo mga tao nga duol sa among duggan, among igsuon, among ginikanan, or among suod ba nga higala Ginoo. So Lord, i-comfort kami, tabangi mi Ginoo, tagay mi kusog Ginoo. But still, taliwala sa kasakit nga mong masinati Ginoo sa mga viewers karon, Lord God, nga gipang reject sa mga tao nga duol silang dughan. I pray, Lord God, nga ang among kasing-kasing always grateful for you, Lord God. Tungod kay nasayod kami ngang kanidi ay rejection is blessing in disguise rade ay. So naay nagpaluyo ani, luyo nining tanang mga unos, naay panalangin nga mubanos. So salamat daan Ginoo, amo nang gipasalamatan ug among giangkon Ginoo ang kadaugan may tungod ana, Lord God. Thank you for the promotion, thank you for the blessing, for the breakthrough, for the healing. Salamat kay Ginoo. And this time nagapadayon dimi pag-ampo, Lord, sa mga higala ng mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na dito. Lord, padayon kapag kupot nila Ginoo. Padayon kapag tagbo silang panginahanglan, og I pray, Lord God, nga dili sila malipat sa kwarta. Nga magsige na lang sila tigom Ginoo, palit og property, yuta, sakyanan, malimot sila Ginoo. Nga ilang relasyon nimo
kinahanglan jud atimanon, because at the end of the day dili kwarta ang makahatag na mong kaluwasan kung dili among relasyon nimo. Lord, I pray himua silang faithful, especially sa mga butang nga imong gipiyal nila. Himua silang matinud-anon. I pray nga ila kang ibalyo, because you are the blesser, you are the source. Ang tanan nga naa nila, Ginoo, gipiyal na nimo. So Lord God, I pray nga dili kanila malimtan. And of course, Lord God, I pray for divine protection upon them. Layo sila sa ilang pamilya. Apan aside kami that you are everywhere, Lord God. Naakabisan asa, so i-comfort sila, Lord God. If ever mingawon sila sa ilang pamilya, sa ilang hinigugma, Ginoo, i-comfort sila, gaksa sila, Ginoo. And then of course, kanunay sila tagaig mayang panglawas. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Amo silang ihalad kanimo, Lord God. In Jesus' name. And this time, Lord God, amo ang kunon ang mga kadaugan. Ang kuno namong kaluwasan, kagawasan sa makadaot nga bisyo. Ang kuno namo ang kaluwasan sa mong pamilya. Ang kuno namo ang financial breakthrough. Tanang panalangin gikan kanimo. Ang kuno namo ni. Ang kuno namo kiniuban sa dakong pagtuo. Salamat, Ginoo, kaayo. Nga ikaw nga Dios kanunay maminaw sa panahon nga ang imong mga anak musangpit kanimo. Father God, again, ang kuno namo ang kadaugan, mga milagro gikan kanimo. Pabuto namo uban sa dakong pagtuo. Kanunay lang ming himuang takos, angayan, kasaligan, kapiyalan. Kay nasayod sad mi, Lord God, nga dili sad mi nimo bubuan kung dili mi takos. So Lord God, himu aming good steward of your blessing para mahimo ming deserving sa mga panalangin nga gikan kanimo. Again, magpaabot lamang mi, Ginoo. Paabot mi uban sa dakong pagtuo sa saktong panahon nga imong gitakda. Mao kini imong pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen ug amen. Praise God. Ay, salamat sa Ginoo. Salamat sa iyong mensahe, igsoon. Street sing sa takay murag nagsigit ag lingkod. Hallelujah. Salamat ninyong tanan. Sakto kayo ang oras kay magkuha na ko sa kong anak. So that's all for this morning, Sir Paul Acosta. Paul, chati ko ba sa itong plano na ko. Okay? And again, thank you so much for your time nga gihatag sa Ginoo. Kunya, niningtak na akong ibalik tanang dungog o himaya sa itong buhi nga Diyos. See you again maybe this afternoon or tonight. Basta makalugar ko igsoon, ulit kay ko mag-live. Okay? Adik kay ko ano igsoon. Mao ni akong bagoong addiction. Kung sa una, di ko masipyat og adlaw nga musuyop og Cebu karon, di ko masipyat og share sa pulong sa Ginoo. Amen? So that's all for this morning. See you again next time. I always pray nga ang pabor, proteksyon sa Ginoo maana kaninyo kalina o kalipay tanang buhat sa inyong mga kamot panalanginan sa Ginoo. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. In Jesus name. Ampo og amping kanunay mga igsoon. God bless. To God be all the glory. Pastor, ang victory ban mo adto sa amoa isla. Katong iyang gipost muban ko nila, aron makita ta, bitaw. God bless, igsoon, God bless. Kita bitaw ko nag-post sila. So again, igsoon, see you later. Chat ko nimo unya pas. Okay, God bless, God bless. Daghan na bang nagpaabot na ko, Paul? Pero ikaw jud akong i-priority na unsa. Mag-data na, Paul. Salamat nakaabot pagyud ko, Pastor. Kompleto sa na akong adlaw. Nakaabot ka, Brad, or karon pa? Bitaw sa mga ugnay na late no, i-replay lang igsoon. Okay? It's about, atong topic is about rejection. Okay? Gi-reject ka. Praise God for that. Naay may tabo sa imuha nga dakong butang. Unta makalaag ka adto sa among isla, Pastor, sa isla sa Katabaan, Talibon. Naa ang victory ban. Kanusa na? Na ako sa kuan di ay karong 20 city ug 28 na ako sa isla sa Pitogo. Speaker ko sa youth camp 2 nights. Okay, na ako diha. Duha ka gabi ko magwali diha ug akong tingog ani ambot maunsa na ni pagaw basta para sa Ginoo Ikson bahala gyud magkapagaw-pagaw ta. Sa una pagaw-pagaw galitag bijuke, sige siyaok, tama kayo karon pang Ginoo na. Naulahay ko, Pastor, so replay na lang Sister Lilibet Tano. Salamat, Brad. Tingkuha na po ni Itski nimo. Ikaw, Brad, makuha ka? O di oy. Unyang hapon pa man si Yudes, no? Okay? So again, that's all for this morning. Igsoon, himaya o kadungganan na kung ibalik sa itong buhay nga Diyos. See you later. Ampog, amping once again. To God be all the glory. March 27. Dungan. God bless, Brad. Abapo Jesus Jr. Okay? God bless everyone. Keep safe.